Sa istorya nga ikrimit ra daw. So nga ibutang ra kas pugon. Taka mo bukon. Hanggaw mo na. Matriso nga wag way kwarta lulong. Pabor ni lulong masud diskarton kamatay ni. Hala no. Nya kato big karton sa sardinas wag la. Karton sardinas. Kamatayo na magtitikog ko na sardinas. Pwede to karton sa okay makatulid katulid gat. Ayaw sa siguro yung karton sardinas oy. Karton ng sardinas gaday. Ataloy. Sa mga istorya din na Brad. Kani si kon ba si Triso si sa nabis Triso anak Triso nga kani si Lulong mamatay ni wagi kwartas Lulong. Wala paita no. Ana siya nga wagi sudlan digi kapalit og lungon og mamatay ni si Lulong. Na. Sa paita luya. Isudra ko ng karton brad ya. Uy. Ana sa yuta ilubo ba tabukan ko na karton tabo nas Lulong niya gisud karton. Ya nas yuta. Tamukan ro nog. Sa paita no. Ha? Sabi. Lungon mo gad. Aja. Lungon mo gad. Aja. Lungon yun. Wam ko nung kay kwarta. Wam ni kay kwarta. Unsa may palit mo lungon wam kay kwarta. Isudra ko kag karton ay kana Laoy. karton rip bab. Sudo niya. Monggo dali. Langit dito lang bitan, gingkin. Ano yung kapitan di ay? So, Ano? kinsa may kapitan dito nga maduol na to? Dodoy yun. Oh, Kap Dodoy. So, shout out ni mo Kap Dodoy. So, punya, ihapkok ra daw ka. O ikrimit kay hapkok. Ano daw? Muna Pero gano'n. ang gift na Ihapkok ra ba? Kani, butang mo daw kas pugon. No? Butang sa pugon ra, bro. Mo tay plano lagi Hindi nya. mo po. Adili Pero di ay. ang panabi ni Triso goringon mas Triso nga kani si Kuan Lulong wagi ni kwarta. Ang sudlan na ning lungon karton ra kita nya. Karton? Nya tamukan ni yuta. Tumukang yuta sa nung burat ang iring ana. Ini kas ni cuma na mas yuta lungon. Wala, nitso. Nya karton. Oo. Ano yung may bayad ka? Ano yung dota? Dota butang. Yuta lagi nya tamukan sudur ka karton. So, karton. Dili man ani. Medyo mo pa ron. Misahan lagi pare pero Misahan karton, pare. Sudlan mo karton. Wait. Ya, okay ka na isod ka karton lang. Magtikungkong. Magtikungkong. Ano? Ay ko umban. Ha? Ano matay na umban. Oh. Labay do lugot. Ay, labay na. Dili. Ang uban. Ang uban. Oh umban. O Ang di uban. ikaw guay kwarta gyud. Malabay ka. Labay lugot ya. Ano? Kapitan ko to. Dahil Kapitan Dodoy di ay mo imong gasto. May problema. Ay kana ano? Oo. Pero ang sa istorya nga ikrimit ra daw. Ikrimit ka pero ihapkok. Kung kada ingon nila nga ingos diriso nga ibutang ra kas pugon. Taka mo bukon. Hanggaw mo na. Totoo nagigos gingon ni Triso. Gyud kay wa gani ko nang kay para palit tulapos. So karton. Di mo sugot ka na. Di oy. Di ato tang Kap Dodoy. Oh. Oh, shout out nimo Kap Dodoy. Ayaw dyan ni isod karton si Kuan ha, si Lulong. Ikaw man Triso. Oh, Sudo. Lungon yun. Lungon Ikaw yun. man Triso nga wag way kwarta lulong. Pabor ni lulong masud diskarton kamatay ni. Hala no. Nya kato big karton sa sardinas wag la. Karton sardinas. Kamatayo na magtitikog ko na sardinas. Gana. Ay. Pwede to karton sa okay makatulid katulid gat. Ayaw sa siguro yung karton sardinas oy. Karton ng sardinas gaday. Ataloy. Murag kag balot. Di ka sugot ana. Ni oy. Ni mo kabulan oy. Hanggaw mo. Agaw ka. Sukli ni mo. Sugli. Ay atag na Lulong. 20 man eh. 20. Ako 15 mo 5. 5. Sugot pa niya Lulong. Sagot ka lang. Okay ra ka na? Ni oy. Ano man? Kuwang ada yun. Kuwang. Ako aning 15 kay dako mo kog lawas dito gamay-gamay ra magagawas. Oh, gamay ra maglawas Lulong. So na bulsa 5 kay 15 na kuha. Dai puni pre. Tagduha mo, Brad. Ha? Tagduha mo. Sugot ka tagduhar ba? Tagduha. Sige, tagduha. Okay ra ka na? Hmm. Na kani asam ni. Imo nang duha, Brad. Ako ni duha. Sendota mi no. Pila man na imo halong? Duha ra ka ba pa ita sana na oy. Duha pud kuha. Ay, hatag na na, hatag unsa may patigom nimo na. Oy, kaniya ihatag ni kunin mo 20 ni tiguma na kay brog. Oy, klaro. Ay ko. Ay ko. Ay ko. Musugot rin kay sud ka karton. Ha?
Dili ka sagot. Di oy. Itiguma na para nga di masud karton. Basta loya no. Kung ni mo Teresa di ka ka-afford. O na, ang karton sudlan ka to, karton sardinas. Ay karton sa diyan kagamay. Loya. Tarot grade kay taas. Oh, taas ba? Nagguba. Oh, taas gamay. Karton pag sardinas di ba dai? Tiil pa lang daan. Di ba dalong ay? Murag balot si Lulong, murag balot. Lola, loya na ay. Ay sugutan na lang, ay sugutan na. Ako na di ko magpapatay-patay eh. Patay. Patay-patay ka, wapay lungon. Kani, Polya pa. tawag ka gaano oy. Ayo. Mukha ko na. Lulong, patay-patay din Lulong ha, magutan-utan lagi mo bilang. Grabe no, sa paita no. Why mo bilaran na ay? Wako dito. Tawag Kasi pag to, may baboy, kadagang baboy. Why baboy? Agang mamay yukot. Magsuon. Di, ingon man si. Dila, may Triso man mga ako baboy. diagon. Ya Why baboy siya, Brad? Wa gani ko sige mapalit ko lang po. Ay, mausa di ay. Mo na tiguman na imong kwarta. Urong to day. Lagi Triso Ina lang si Kapdodoy nga, Kapdodoy ikay palit. Lungon. Ha. Ina Kapdodoy. Ay, mabasahan mo ng Kapdodoy. Sino palit, eh? Kapdodoy. Ina Kapdodoy. Sige mapalit. Ngon. Ani. Dagaw mas klapo. Palit lungon nimo bate. So ka karton na. Agman. Hasing mo. Ansil mo. Anselmo ra di ay. Sos. Inya si Dodoy, Kapdodoy. Oh, siya ani. Ano, pinma. Ano mo pinma? Pirma si Kapdodoy. So, di gini masodo karton. So karton ya. Di mo kot. Di ay suspend. Mo kot. Di ay suspend. Magutar na lagi nung karubi. Uy, mag-uta na karubyas, paita na ay. Asa may baboy sa magsuon ay? Igsuon mo din, naamay baboy. Brad. O, Brado. Utan na ko nung kanang arubias ko nung Brad. Vlog. Dali nga. Okay na ni baboy, pansit. Awa ko na Ay, na. kanding. Buwan ni. Baboy pansit kanding. Malo na kan. Uy, naku lang, mag-noodles na na. Oh, takap kong tawag. Nga, ay.